The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, followers, fellow believers. Yan usab kita nga atong adlaw nga pagtuon sa pulo sa Dios ug magapadayon kita sa pagtuki dinhi nga atong tun-anan nga giuluhan o the doctrine of sin. Taon-taon pag kita magadupot ni ini o karong adlaw, this is another day that God has given us to take this opportunity of assimilating Bible doctrine through the YouTube channels of Balbido Evangelistic Ministry. O karon dito maglangan muadto dayon kita sa atong paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga gitawag nato og rebound technique, pagsugid sa tanan to mga salang nabuhating adlaw aron kini dili mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug alang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala kun dili ang imong paggamit. Yan ang imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Busa sa hilom pag-andam tas tong kaugalingon pinagi sa pagampo. Heavenly Father, we are here once again because we love the Word, because we are members of the royal family of God through our faith in your Son, the Lord Jesus Christ. Because from eternity past, our life has had meaning and purpose and definition. Because we are commanded to take in your word daily, just as we assimilate physical food daily. And we recognize that this is our briefing, our means of growth. This is the means of glorifying the Lord Jesus Christ. We are left here in this world for this purpose, and therefore we ask that through the ministry of God the Holy Spirit, you enlighten us so that this purpose might be fulfilled today. We now pray that you give us the necessary concentration and focus to the things you're going to teach us today. All this we ask in Christ's name. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, and atong ipadayon nato paghisgot bahin ini nga atong tun-anan, the doctrine of sin. Okay, nato nang nahibaw-an nga gikinahanglan ang atong pagkasayod sa tanan nga necessary information about witnessing, ang atong pagsaksi sa uban nga dili pa magtotoo. Now, because as we see, unsaon man lagi nimo pag-witness, pagsaksi, ug wa po ka kahibaw bahin og mga sala, di ba? Kay abi nimo usa sa mga interesting points bahin niini kana bang gisultis Biblia nga for the wages of sin is death. Ang suhol sa sala mao ang kamatayon. Kay didto manggod sa libro sa Genesis sa paraiso ba, ang warning pasidaan baya sa Dios, nagasulti siya nga do not eat the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Enoblo mo niya na. Kaysa adlaw nga kamumukhaon nini, sa inyong pagkamatay, mamatay gayod kamo. O kanigisulti sa Dios. O kini,
giukay gikuy-kuy gyud na nato og maayo gikas original nga pagsuwat niya na kana ba diha sa Genesis ug atong nasabtan gyud klaro nga gisulti gyud sa Dios diha nga makaduha gyud i-emphasize ang pagkamatay o kamatayon. Nagsulti diha og sa adlaw nga mukaon kamo niya na sa inyong pagkamatay, mamatay gayod kamo. Now, habi nimo, ang pinulungang Hebrehanon, kung mugamit gani, kini silag pong nga makaduha. Ang ipasabot gyud di ay niya na, mao nga, wa nay lain, og di malalis, kana tinuod gyud. O ang gisgutan diha sa warning sa Dios ngadto nila sa una ta mga ginikanan mao nga duha gyud ka nagsunod nga kamatayon ang gipasida nila sa inyong pagkamatay espiritual na nga pagkamatay mosunod ang physical nga pagkamatay. Therefore duha kamatang sa kamatayon ang gisgutan sa Dios dinhi. Una, spiritual nga kamatayon o ikaduha, physical. So, tinuod, duha ka kamatayon ang gihatagan o gibugaton diha, duha ka kamatayon. Sunda ginagmayo ha? Busa, sa original, nag-ingon diha og sa adlaw nga mukaon kamo sa bunga sa kahoy, sa pag-ila sa mayo ug sa dautan, sa inyong pagkamatay, mamatay gayod kamo. Karon, kay mga kaliwat man kitang tanang mga tao sa unatang mga ginikanan na duhig o napahiran kita sa sala nga ilang ni nabuhat nga mao ang ilang pagsupil sa mando sa Dios. Ang tanang tao nga ihimugso ning kalibutan na gi-consider nga patay spiritual. Bisan tulog buhi sila physical. So karon mangutana ka tingali. Diin man pud gud gikan ang sala. Now, ato nang ipagklaro kanimo nga ang tanang tao nga matao o mahimugso ning kalibutan na considered spiritually dead although they are physically alive. Pero, mamatay ra gyapon ta. Mudawat ka ba niya? Well, tingali, naiuban ka ninyong nagsubay sa pagpaminaw ng atong ministry nga dili buot maminaw kung maghihisgot na tao kamatayon kay kuno kabuyon kuno ni sila o magadungog o bahin o kamatayon. Well, wata mahimo. Kay bahin man sa atong gilisgutan o topic ng sala. Pero ato gyung klarohon nga mamatay gayod kitang tanan. Okay? Apan niya na higayon nga mamatay ka, ato pong ipaklaro din nga tungod kay gipakatao ka sa sala that is found in Psalms, by the way. I was born into this world in iniquity. Nabasa ba nimo ng maong bersikulo? Tungod niya na kitang tanang mga tao nagipakatao din sa kalibutan, pulos kita mga hinukman. Kay remember, sin had to be what? To be condemned. You see, ang pagkamatarong sa Diyos demanded that the justice of God judge sin. So, unsa may atong chance? Unsa may atong chance kung mao ka na? Wala. Na ato lang klaruhon, what tay chance kung kita ray pasagdan? What a chance? Kung kita ra mga tao agdon, zero. Zero balance ta. Paminaw ra. Wa kay chance bisan pag ikaw mo'y kinabuutan ng tao on the face of the earth, wa gyapon kay chance. Bisag mo ingon kag ikaw mo'y relihiyosong tao, wa lang gihapon kay chance. Kung mo ingon kag
dili na maihapang akong gipang tukod nga mga simbahan, wa gihapon kay chance. Kung mayon ka, kada adlaw kang simba, kada adlaw kang ampo, walang gihapon kay chance. Ato lang yung klaruhon, walang gyud kay chance. Kadungog ka? Why chance? Bisag unsa pa imong buhaton, wa gyud kay chance. Kay ngano man gyud? Wa gyud kay chance. Do you know why? Nga wa gyud kay chance. You know, sa pagkatao pa lang nimo, wala na. You have already been condemned. Ug tingali mo iyon kag grabihan man pud na eh. Ug mao di ay na may palagwan na lang unta kong ipagkatao. Eps. Pakadiyot. Ayaw pud pag-ingon na. Kay gipagkatao man ka, na ay tuyo niya na. Kita nimo? Nakapan pud nimo kay mo diretso mapugag pangluod lagi. Ayaw pangluod. Kung nagasulti ta nga wa gyud kay chance apan kay niya ka man karon buhi nagaginhawa ka pa man nan naagyoy katuyuan do nagyoy tuyo nganong buhi ka bisag patay. Uy, mo ba to? Yes. Kasabot ba mo mahingon tag bisag buhi mo pero patay? Nagasabot ba mo? Ang Diyos, by the way, may pahimutang pod kay nakakita gud siya. Gitanaw sa Diyos kitang mga tao, murang mga amigas lang kita. Kitang mga tao, mga hambugiro pod ta. No? Pero gimong tanaw ni kalibutan, gikas kawanangan, mamura na po ni Ugjulen kadaka. Kining kalibutan na, di ba? Mga hambugiro pod tang mga tao. Mura na bagyog, si kinsa na kita. Kung tanahon ta sa Dios gikan sa iyang kahimayaan, kitang mga tao mura ra gyud tag mga tungaw. Unya pagkahambugiro ra ba gyud nato? Pagkagahi ra ba gyud nato mga pagkabadlungon ra ba gyud nato mga tao? Dili pasulti, dili patambag. Pagkagamay ra ba yan ni atong kalibutan? Apan ang Diyos nakakita natong tanan ug moingon gyud siya pagkaluoy gyud tao. Kung dili nato ni sila pangitaag paagi, wa gyud ni sila i-chance, wa gyud. Mahog lang gyud nig wala na. Mao nga sa wa pa gani mabuhat ang kalibutan, diha na po'y plano nga gipahimutang. There was already a plan established by God. Ato bitaw nang gibahin sa tulo ka hugna. The first phase, ang kaluwasan. The second phase, ang magtotoo nga nagkinabuhi dinis kalibutan. Third phase, ang atong kinabuhi human nining kinabuhiya. 3 phases of God's plan. Mao kana. Giplano na sa Dios tanan kining maong tulo ka hugna. Mao kining planuha ang angayan natong tanang mga tao. Ingno na lang nato kana pagsulti. Ang primero nga gihimo sa Dios ang problema sa atong mga sala. Problema ang sala, di ba? Are you still with me? Ug ato na kadang nakita tungod kay ang tao na may sala, problema gyud ang sala. Correct? Ug wala ba gyud tayo mahimo bahin sa atong mga sala? Wala. Therefore, the justice of God judged mihukom every sin in human history in Christ on the cross as a substitute for us. So ang tanang mga sala karon tuwa na. Gihagbong na ngadto kang Ginoong Jesucristo dito sa krus. Tingali na mga tanaw. Unsa may nakalahi ni Kristo? Naapoy ubang mutubag o Diyos gud siya. Nalahi gud siya. No, una sa tanan, kwintaha ra gud pod. Kung ang pagka-Diyos ni Kristo
mo'y misulbad sa atong mga sala, di mahimo. Kaya ang pagka-Diyos ni Kristo, balaan. And therefore, ang Diyos, di mahimong mo pasan, di mahimong mo kamkam, di mahimong mo hikap o sala. Right? Did you understand what I mean? So, dili ang pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo, dili. By the way, tunan pa na ito dugang later on ang bahin sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Tukbilon sa nato ni Doctrina, matagkaroon og unya. Okay? Ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo was impeccable. Ang buti pa sa impeccable, why sala? Walay sala si Ginoong Jesucristo. Siya gipagkatao din sa kalibutan nga walay sala, impeccable. Ato ning ipadayon ugma din hitamuhunong ni ining adlaw. Okay, so pagkakaron magampo ta. Imong pribilehiyo o kahigayunan ang paghimo nimo og desisyon karon. Kini ato ning i-address kantos mga dili magtotoo. You have the privilege and opportunity of making the most important decision sa imong kinabuhi. To consider again that Jesus Christ was your substitute on the cross. He took your place. Diya sa Roma 5:8 na kanayon, God demonstrates His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died as a substitute for us. John 3:16, whosoever believeth in Him shall never perish, but have eternal life. So ato idungo ang atong mga ulo, samtang nagapaminaw kanini. Your head is bowed and your eyes are closed. Kini nagpasabot that you have privacy in your soul. Privacy means freedom. Freedom means that you can express your option for eternal life. You can express your option in this moment. It takes just a second or two. How? In the privacy of your soul, forming the sentences in thought only, inaudibly. Makatugaan ka sa Dios nga mahan nga imong personal gayong gituuhan si Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. And that is the moment of eternal life for you, not because you earn it or deserve it, kundi tungod kay ang atong Ginoong Jesucristo mo ay mibayad ni ining tanan atong utang sa sala dito sa cross. Therefore, faith is the only way to eternal life. Faith in Jesus Christ. This is your privilege and your opportunity to make the greatest decision of your life and to enter into the true meaning of this victory. Let us pray. Now, Heavenly Father, we are grateful for the opportunity to make the greatest of all decisions, to personally believe in Jesus Christ. We are grateful for the gift of eternal life through Jesus Christ our Lord. We are grateful for the comfort that comes from the Scripture, knowing that Jesus Christ Himself has provided victory over death. We are grateful that the believer who dies in a place of great happiness and great blessing, we who are left behind remember and mourn those who have died and appreciate this marvelous victory over death. We ask all this in the name of the Son, the King of Kings, the Lord of Lords, even Jesus Christ our Savior. Amen.